Gilusad niadtong October 19 ang laing malasakit center sa nasod. Personal na gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo ang launching sa 144th Malasakit Center sa Marinduque Provincial Hospital in Buak, Marinduque. Uban ni Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, gitunol nila ang 3 million pesos na Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President. Makadawat usab ang hospital og 10 million pesos na medical assistance for indigent patients program gikan sa Department of Health. Mitambong usab sa launching sila si House Speaker Lord Alan Velasco, Marinduque Governor Presby Velasco ug Torrejos Mayor Lorna Velasco. Last Monday, gibisita usab ni Senator Bongo ug Secretary Michael Lloyd Dino ang Malasakit Center sa Cagayan Valley Medical Center dito sa Tugigaraw City. Mao kini ang ika-58 sa unang mga malasakit centers na natukod niadtong January 2020. Gitunol usab ang laing pundo gikan Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President. Naghatag og pahalipay si Senator Bongo ug milingaw sa mga pasyente o sa mga medical health workers sa hospital. Sa 144 ka malasakit centers nationwide, 78 ang naa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Samtang ang atong malasakit center beneficiary karong hapuna gikan sa Sultan Naga Dimapuro sa Lanao del Norte. Si Lorena Cabuena, 45 years old, magpasalamat kang Presidente Duterte ug Senator Bongo human natabangan ang tibuok nilang pamilya sa Malasakit Center. Ania si Lorena. Ako si Lorena Cabuena, 45 years old, nagpuyo sa Barangay Pikalawag, Sultan Naga Dimapuro, Lanao del Norte. Ako o ang akong pamilya nagpasalamat kay Presidente Duterte o Senador Bongo tungod sa ilang proyekto na Malasakit Center na gibutang sa Kapatagan Provincial Hospital, Lanao del Norte. Isa ako sa nakabenepisyo ani na programa kay tungod na admit ang akong anak og bana og minggawas kami sa hospital na wala joy na baryan. Gisagot sa Malasakit program. Mao kadto si Lorena Cabuena, ang atong Malasakit Center beneficiary gikan sa Sultan Naga Dimapuro, Lanao del Norte. That's our Malasakit Center update for this week. Kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!